Maayong buntag sa tanang mga kaigsuonan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga kaigsuonan nga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga kababayan nato nga makasabot sa pinulungang Cebuano all over the world. Salamat sa Ginoo gumikan kay gisaulog nato karon ang pagkabanhaw ni Hesukristo, and what a fitting follow-up it is sa mensahe nga atong nadunggan ni adtong miaging Biyernes, ang pagpamalandong mahitungod sa kamatayon sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. But the gospel doesn't end in the death of Christ. Nabanhaw siya gikan sa mga patay. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna sa kabuntagon, please turn with me to 1 Corinthians chapter 15 verse 1 hangtod sa verse 11. 1 Corinthians chapter 15 verse 1 hangtod sa verse 11 ang giingon dinhi. Mga igsuon, gusto kong ipahinumdom kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. Kini gidawat ninyo og hangtod karon inyong gibarugan. Pinaagi niining maayong balita maluwas kamo kun huptan ninyog maayo ang akong giwali kaninyo. Kundili mahimong walay pulos ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang labing mahinungdanon nga mga butang nga akong natun-an, nga si Hesukristo namatay aron maluwas kita sa silot tungod sa atong mga sala. Ug kini sumala sa kasulatan. Gilubong siya og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Sumala usab sa kasulatan. Nagpakita siya una kang Pedro ug unya sa uban pa sa 12 ka mga apostoles. Pagkahuman nagpakita usab siya sa kapin 500 ka mga sumusunod nga nagtigom ug kadaghanan kanila buhi pa apan ang uban patay na. Nagpakita usab siya kang Santiago ug dayon sa tanang mga apostoles. Sa katapusan nagpakita usab siya kanako. Daw sama ako sa usa ka bata nga natawo sa dili insakto nga panahon. Ako ang labing ubos sa mga apostoles ug dili gani ako takos nga tawgon nga apostol tungod kay gilutos ko ang tumutuo sa Dios. Apan tungod sa grasya sa Dios kanako, karon apostol na ako ug walay makaingon nga walay pulos ang grasya sa Dios kanako. Tungod kay ang tinuod mas labaw ang akong paghago kung itandi sa akong kaubang mga apostoles. Apan kana dili tungod sa akong kaugalingon kun dili tungod sa grasya ug tabang sa Dios. Apan walay kalainan kun ako o sila ang nagatudlo. Ang mahinungdanon nga pareho ang among giwali ug pareho usab ang inyong gituuhan. May the Lord bless the proclamation of His word this morning. Now niadtong miaging Biyernes, mga kaigsuunan, atong gipamalandungan ang pag-antos ug kamatayon ni Hesukristo didto sa cross sa Kalbaryo. Nganong namatay man ang atong Ginoong Hesukristo? Ang tubag atong matrace back didto sa Book of Genesis, mga kaigsuunan. Niadtong si Adan nahulog sa pagpakasala, ang kamatayon misakop na sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Ang hulagway sa Ginoo sa kalag sa tawo naguba, na distorted, mga kaigsunan, ug ang kasalanan ug ang kamatayon mao ang instrumento ni Satanas aron i-destroy, gubon ang tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Romans chapter 5 verse 12 ang giingon dinhi, ang sala nakasulod sa kalibutan tungod sa paglapas ni Adan sa sugo sa Dios, ug ang iyang sala nagdalag kamatayon. Busa miabot ang kamatayon sa tanang mga tawo tungod kay ang tanan nakasala man. Bisan ang mga puya nga bata makasasala gihapon atubangan sa Ginoo gumikan sa sala nga napanunod gikan kang Adan ug kang Eva, muna hinungdan nga dunag gihapoy mga batang puya nga mga matay. Now, kadaghanan sa atua familiar sa gitagna sa Dios sa Genesis chapter 3 verse 15. Nakigistorya ang Ginoo kang Satanas niining bersikuluha, gitunglo sa Ginoo si Satanas human mahulog ang tawo sa sala. Ang giingon sa Genesis 3:15, ikaw ug ang babayi nahimong magkaaway. Apil ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat magkaaway usab. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo ang iyang tikod.
So nagsaad ang Ginoo nga magpadala siya og binhi sa babayi nga manluluwas sa kalibutan aron luwason ang mga katawhan nga makasasala gikan sa ilang sala ug aron ipasiguli ang hulagway sa Ginoo nga naguba mga kaigsuunan sa kalag sa tawo. Immediately after nahulog ang tawo sa sala, nagsaad ang Ginoo og seed of the woman, binhi sa babayi. Si Hesukristo ang katumanan niini. Siya ang binhi sa babayi nga gisaad sa Ginoo isip paghukom ni Satanas. Dugmukon niining Misaya binhi sa babae ang ulo sa bitin. Apan ang bitin mutukob sa tikod sa anak sa babayi, si Jesus kini. Jesus would restore and reconcile fallen humanity to God. Nasabta ni Satanas kadto nga saad sa Dios, mao nga from time to time after the fall, ang pinakatumong ni Satanas mao nga pugngan ang pagkahimugso ni adtong binhi sa babayi nga gisaad sa Ginoo, si Hesukristo. Mao nga daghan kayong mga attempt nga pamatiyon ang kinatibuk-ang kaliwat sa mga Hudiyo, leading to the birth of Jesus Christ. Ug bisan pa ni adtong natawo ang atong Ginoong Hesukristo, gigamit ni Satanas si Haring Herodes nga patiyon ang bata. Unya kay wa man niya makit-i ang atong Ginoong Hesukristo kay gipaikya sa anghel didto sa Ehipto, gipamatay ang tanang mga nahimugso 2 years old and below. Ug si Jesus sa iyang pagbarog ug pagministeryo niining kalibutan gi-reject siya sa mga Hudiyo. Siya ang gisaad nga Mesiyas apan gi-reject siya sa mga Hudiyo. Mibalibad sila sa pagtuo nga si Kristo mao ang Dios ug manluluwas. Mao kini giingon sa John chapter 1 verse 10 to 11. Ang giingon dinhi, mianhi siya sa kalibutan apan bisan og gihimo ang kalibutan pinaagi kaniya, ang mga tawo sa kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan ang kadaghanan kanila wala mudawat kaniya. Apan ang rejection sa mga Hudiyo sa atong Ginoong Hesukristo wala nagpugong kaniya sa pagtuman sa iyang misyon nganong mianhi siya sa kalibutan. Ang kamatayon ni Kristo, ang bayad sa silot sa sala, sumala sa atong gipamalandungan last Friday. Mao katoy perfect nga pagbayad sa sala ug pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, nadugmok ang ulo sa bitin, ang ulo sa halas. Gumikan kay pinaagi sa kamatayon ni Kristo, natagbaw ang hustisya sa Ginoo ug tanang mga ulipon ni Satanas nga mga katawhan sa Ginoo aduna nay kaluwasan, aduna nay kapasayloan. Mo kini giingon sa Hebrews chapter 2 verse 14 to 15. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo, nadugmok si Satanas. Ang giingon dinhi, ug tungod kay ang gitawag niya nga mga anak sa Dios, mga tawo nga may lawas ug dugo, si Jesus mismo nagpakatawo usab aron ihalad ang iyang kaugalingon alang kanila. Kay pinaagi sa iyang kamatayon, mapildi niya si Satanas nga mao ang gigikanan sa kamatayon sa mga tawo. Sa mao nga paagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa kahadlok sa kamatayon sa tibuok nilang kinabuhi. Praise God. Ang kamatayon ni Kristo mao ang nagdisarma sa gahom ni Satanas. Pero ang mensahe sa ebanghelyo mga kaigsuunan, wala natapos sa kamatayon ni Kristo. Gumikan kay kung ang katapusan sa mensahe sa ebanghelyo ang kamatayon ni Kristo ug wala nay sumpay, anaa gihapon kita sa atong mga kasalanan. Salamat kay adunay sumpay ang sugilanon. Pagkahuman sa ikatulo ka adlaw nabanhaw si Kristo gikan sa mga patay. Buhi ang atong Dios. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo usa kini ka historical and biblical fact nga dili gayod malimod mga kaigsunan. Ug importante kini nga bahin sa ebanghelyo sa maayong balita ug kinahanglang dili nato kini labyan mga kaigsunan. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, the witnesses of the resurrection of Christ.
Kay daghan ra bang dili mutuo nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. So wala gyud gitugot sa Ginoo nga ataw-ataw ta alanganin, daghang mga witness, daghang mga saksi. Ikaduhang punto, the significance of the resurrection of Christ. Nganong kinahanglang tuuhan nato nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Atong pangayuon una ang tabang sa atong buhi nga Dios, sa dili pa kita magpadayon, magampo kita. O labing gamanan nga Dios, nagaduol kami sa imong presensya once again. Ug amo kang gidayig, among giila nga ikaw buhi nga Dios. Dili ka patay nga Dios, wala ka nagpabilin nga gabitay didto sa cross sa Kalbaryo, sumala sa giportray sa daghang mga grupo nga si Kristo nagpabilin nga gilansang dito sa cross, pero wala ka nagpabilin nga nagbitay sa cross. Gilubong ikaw ug nabanhaw pagkahuman sa ikatulo ka adlaw, ug karon naghari ikaw sa tibuok kalibutan, naghari ikaw sa imong mga katawhan. Salamat o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Mudangat na kita sa unang punto, ang mga saksi sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kining pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan, it is one of the best established facts in ancient history. Bisan pa ang mga secular writers, ang mga dili religious nga mga historians, nagsaksi sila nga tinuod gayod nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay. Kung adunay description ang Christianity nga religion, ang description niini adunay kasiguruhan ang atong pagtuo. After si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay, wala siya misaka dayon sa langit. 40 diyas siya nga nagpundo niining kalibutana, aron gayod pamatud-an nga siya nabuhi gayod, aron walay ikalimod ang mga katawhan. Daghan kaayong saksi, mga kaigsunan. Ang giingon ni Lucas sa Acts chapter 1 verse 1 to 3. Kaya ang basahon sa Lucas, ang giingon sa Buhat chapter 1 verse 1 to 3. Kaya ang basahon sa Buhat, sumpay man kini sa basahon ni Lucas, ug si Lucas ang kasulat niini. Ang giingon dinhi, hinigugma kong Teofilo, sa akong unang libro gisulat ko ang tanang gipanghimo ug gipangtudlo ni Jesus gikan sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa panahon nga gikayab siya ngadto sa langit. Human sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw, daghang higayon nga nagpakita siya sa nagkalain-laing pamaagi sa iyang mga apostoles sa pagpamatuod nga nabanhaw siya gikan sa kamatayon. Sulod sa 40 ka adlaw nagpakita siya kanila ug gisultihan niya sila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug sa wala pa siya mukayab sa langit, may mga sugo siya nga gibilin sa iyang gipili nga mga apostoles. Kadto nga mga sugo gihatag niya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So you see, manggialamon ang atong Ginoong Hesukristo, wala siya mikayab dayon sa langit, mipundo pa siya ug 40 diyas aron pamatud-an, aron walay ikalimod ang mga katawhan nga siya nabanhaw gayod gikan sa mga patay. Ug sa kamatuoran sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, daghan kaayong mga saksi, mga kaigsunan. Mo na hinungdan nganong mainiton gayud kaayo si Pedro nga miproklamar sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16. Ang giingon dinhi, ang among gisulti kaninyo bahin sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo, sa dihang dinhi pa siya sa kalibutan, dili tinumo-tumo, kundili nasaksihan gayud namo ang iyang gahom nga gikan sa Dios. Now, sa bagong tugon, mga kaigsunan, there are at least 10 appearances, pulo kahigayon nga nagpakita si Kristo human siya mabanhaw gikan sa mga patay. And some of those instances gi-mention sa atong teksto sa 1 Corinthians chapter 15. Una, nagpakita si Kristo kang Pedro. Si Pedro ang pinakaunang apostol nga nakakita kang Kristo human siya nabanhaw gikan sa mga patay. Ikaduha, nagpakita siya sa 12 ka mga apostoles. Ikatulo, dili pa gyud igo, nagpakita siya sa 500 ka mga magtutuo at one time. And in the time of the apostles writing his letter to the Corinthians,
buhi pa ang kadaghanan ni adtong kinintos nga nakakita kang Kristo human siya mabanhaw gikan sa mga patay, although ang uban nangamatay na. And then next, ikaupat, nagpakita ang atong Ginoong Hesukristo kang Santiago, ang half-brother ni Jesus nga anak ni Maria kang Jose, ug maoy author sa Epistle of James sa Biblia. Ug ikalima, nagpakita siya sa uban pang mga disciples nga girecognized as apostle usab, kining mga outer apostle. Apil na si Barnabas ni adto mga kaigsunan. Dili sila ang original 12 apostles, but they were the outer apostle. And finally, nagpakita ang atong Ginoong Hesukristo kang Pablo. Si Pablo, iyang giisip ang iyang kaugalingon nga dili siya takos nga mahimong apostol, gumikan kay gilutos niya ang iglesia ni Kristo, ang iglesia sa atong buhi nga Dios, before he became converted to Christ. Now, kini nga mga saksi, mga kaigsuunan nga atong gipanghisgutan sa atong teksto, kini nga mga saksi, sa wala pa nila makita si Kristo nga nabanhaw gikan sa mga patay, mitalaw sila. Gikaon sila sa kahadlok, nadaog sila sa kahadlok, to the point nga si Peter mubalik na lang sa pagpangisda. Ang mga disciples nagtago sa usa ka dapit, gumikan kay nahadlok sila nga adunay daotang mahitabo kanila, gumikan kay si Kristo wala na. Apan niadtong nakita nila si Kristo nga nabanhaw gikan sa mga patay, nakabaton sila og kaisog. It was a life-changing experience for them. They were never the same again. Dili na sila talawan, wala na sila nahadlok sa mga katawhan, nakabaton sila og pinasahi nga kaisog, ug andam na sila nga ihalad ang ilang kinabuhi tungod og alang sa atong Ginoong Hesukristo. Now, nganong nahimo silang kumitado kang Kristo? Nganong nahimo silang maisugon gayud kaayo nga mga disipulo ni Kristo, nga mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo? Gumikan kay nasayod sila sa kamatuoran. Nakita nila si Kristo ug nakita nila ang kamatuoran nga si Kristo buhi, Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Human si Kristo mabanhaw gikan sa mga patay, iyang gipamatud-an nga siya Dios sa tanang mga katawhan, Dios sa tanang butang niining kalibutana. Daghang mga tawo nga magkinabuhi sa bakak sa tibuok nilang kinabuhi, pero duda ko mga kaigsuunan, andam ka silang mamatay alang sa bakak? No. Kasagara sa mga nagkinabuhi sa bakak, before sila mamatay, doon na sila'y confession, doon na sila'y pag-angkon nga pagahimuon, panugon mga kaigsuunan. Pero ang mga katawhan mahimong mamatay alang sa kamatuoran nga ilang gibarugan. Ug mo kadto ang nahitabo sa mga disciples ni Jesus Christ. To the point nga bisan pag nagatubang sila sa kamatayon, nagatubang sila sa mga paglutos, wala gayod sila matarog, gumikan kay nasayod sila sa kamatuoran. Buhi si Kristo, anak sa Dios, buhi siya, wala siya nagpabilin sa mga patay. That's the first point. Mao kadto ang mga saksi sa pagkabanhaw ni Kristo sumala sa nahasulat sa atong teksto mga kaigsunan and other passages of the scriptures. Ikaduhang punto, the significance of the resurrection of Christ. Nganong mahinungdanon gayud kaayo nga atong kuptan ug tuuhan ang doktrina sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Well, gumikan kay kung si Kristo nagpabilin pa sa lubnganan, wala siya mabanhaw, wala tay kasiguraduhan mga kaigsuunan nga ang iyang sakripisyo alang sa sala sa mga katawhan gidawat sa Dios Amahan. Walay resibo, wala tay assurance. Unsa man to? Nagtagbaw ba to sa hustisya sa Dios? Wala gyud tay kasiguraduhan nga ang iyang halad gidawat ba sa trono sa atong Dios Amahan. Mo kini gipamatud-an ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 14. Mao kini argumento ni Apostle Paul ang giingon dinhi, ug kun wala mabanhaw si Kristo, walay kapuslanan ang among pagwali, ug wala usay kapuslanan ang inyong pagtuo. Wala tay assurance. Unsa ba to? Epektibo ba to iyang kamatayon? Gidawat ba to sa Amahan? Nabayran ba gyud ang tanang silot sa akong sala? Napasaylo ba gayod ako nga nagsalig kang Kristo?
There is an assurance, mga kaigsuunan. Gumikan kay si Kristo na banhaw gikan sa mga patay, and thereby giving proof unto us and validity unto us nga gidawat sa Amahan ang iyang sakripisyo ug natagbaw gayod ang hustisya sa Dios Amahan, ug ang tanang magtuo ug musalig kang Kristo maluwas gayod. Unsa pa? Kung si Kristo nagpabilin pa sa lubnganan, walay tigpataliwala kanato karon atubangan sa Dios Amahan. Remember, si Satanas kanunay gihapon nanghilabot sa mga Kristohanon ug nahulog gihapon kita sa mga sasala every now and then. Buganing naguol ang atong kasing-kasing. Unsa may atong assurance nga adunay nagpataliwala kanato on the basis of His accomplished mission on the cross of Calvary, kung si Kristo nagpabilin pa sa lubnganan, mga kaigsuunan. But praise be unto God, wala nagpabilin si Kristo sa lubnganan. Nabanhaw siya ug karon nagpataliwala alang sa iyang iglesia. Romans chapter 8 verse 33 and 34 ang giingon dinhi. Walay makaingon nga kitang mga pinili sa Dios mga makasasala, kay ang Dios nagayod ang nagaingon nga kita gipakamatarong na. Wala nay makaingon nga silutan kita, kay si Hesukristo mismo gisilutan ug namatay alang kanato, ug dili kay kana lang, gibanhaw usab siya ug karon atua sa tuong kamot sa Dios ug nagahangyo sa Dios alang kanato. Nagpataliwala si Kristo ngadto sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Praise be unto God. Si Kristo ang pangulong pari nga naghalad sa ultimate sacrifice didto sa cross sa Kalbaryo. Now, in the Old Covenant, daghan kayong mga pari sa daang tugon. Daghan kayong mga pari, gapuli-puli, nangaliupo usab sila alang sa mga katawhan. Pero ang halad, katong mga pari sa daang tugon, naghalad og mga hayop, mga padugo, mga baka, mga kanding, mga karnero, mga kaigsunan. Daghan kaayong mga hayop na usik na nga matay. Year after year, every day aduna gayoy halad nga sinunog. Pero si Jesus, iyang gihalad, dili ang hayop, dili ang baka, dili ang karniro, kundili ang iyang kaugalingong lawas nga balaan. Ug kapila niya gihalad, kas-a lamang alang sa tanang kapanahunan. Busa, dili na kinahanglan pang magpinitensya ang mga katawhan karon, magpasakit sa ilang kaugalingon, bugal-bugal ka na. Si Kristo humana niyang gihalad ang iyang kaugalingon. Gidawat na sa Dios Amahan ang iyang sakripisyo, ug ang tanang mutuo ug musalig kaniya, dili kay makuha-kuhaan lamang ang ilang sala, kundili mapapas ang tanang sala, tabunan sa hamili nga dugo ni Kristo aron paga-isipon kita nga matarong atubangan sa Dios. Hebrews chapter 7 verse 22 to 25. Ang giingon dinhi, busa si Jesus ang kasiguruhan sa mas maayo nga kasabutan sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Kaniadto daghan ang mga pari tungod kay kun may usa nga mamatay, mapulihan dayon kini og lain aron makapadayon ang buluhaton nilang mga pari. Apan si Jesus walay kamatayon. Mao kana nga ang iyang buluhaton isip pari wala ibalhin ngadto sa uban. Busa makahimo gayod siya pagluwas kang bisan kinsa nga muduol sa Dios pinaagi kaniya, ug mahimo niya kini bisan unsang orasa, kay buhi man siya sa walay katapusan aron sa pagpakiluoy sa Dios alang kanila. You see, buhi si Kristo sa walay katapusan ug karon nangaliyupo siya alang sa iyang mga katawhan. Now, kung wala mabanhaw si Kristo gikan sa mga patay, unsaon man niya pagpangaliyupo alang kanato? Wala kitay paglao, mga kaigsuunan, kun mao kana. Ikatulo, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo maoy nagapahimo nga posible sa nagapadayon niyang mediatorship, nagpataliwala siya. Si Kristo gibayaw isip hari sa tanang mga hari, and He is currently seated victoriously upon His throne. Naglingkod si Kristo sa kanyang trono. Hebrews chapter 1 verse 3, ang giingon dinhi,
Diha kaniya makita ang nagsidlak nga gahom sa Dios, ug kun unsa ang Dios mauusab siya. Siya mao ang nagabuot sa tanang mga butang sa tibuok kalibutan, pinaagi sa iyang gamhanan nga pulong. Sa dihang nahinluan niya kita sa atong mga sala, milingkod siya sa tuong dapit sa makagagahom nga Dios didto sa langit. Now, si Kristo, kamulong nga naghari sa tibuok kalibutan, ang iyang mga kaaway nadugmok na ilalom sa iyang mga tiilan. And in the end, ang tanang mga katawhan, pati si Satanas ug ang mga demonyo, mubarog at tubangan ni Kristo alang sa paghukom. And all will bow down and confess that Jesus Christ is indeed Lord. Philippians chapter 2 verse 10 to 11 ang giingon dinhi. Aron nga ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta, bisan ang anaa sa ilalom sa yuta, mangluhod ug musimba kaniya. Ug ang tanan mo ila nga si Kristo Jesus mao ang Ginoo ug pinaagi niini madayig ang Dios nga Amahan. Now, kung wala ang pagkabanhaw mga kaigsuunan, malata ug uluron, malata ang lawas ni Kristo didto sa lubnganan, wala kitay tigpataliwala, wala kitay tigpangaliyupo alang kanato, walay hari, wala kitay kaluwasan. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo mao ang naghatag kanatog kalipay nga ang Dios nga atong gialagaran buhi nga manluluwas. Buhi nga Dios. Nag-uban siya kanato. Walay higayon nga iya kitang gitalikdan, buhi siya hangtod sa kahangturan. Ug mo kini naghupay kanato sa atong pag-atubang sa mga pagpanglutos ug mga pagsulay niining kalibutana. Matthew chapter 28 verse 20, ang saad sa atong Ginoong Hesukristo human siya mabanhaw. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Praise God! Ang mga magtutuo sa tibuok kalibutan, apil kita dinhi sa One Voice Christian Fellowship. Giubanan ni Kristo. Kauban kita kaniya kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi niining kalibutana. Mao nga, ang pagkabanhaw ni Kristo mo'y naghatag kanatog tiunay nga kalipay mga kaigsuunan. Ang susamang Kristo nga nabanhaw gikan sa mga patay ug mikayab didto sa langit. Mubalik siya pag-usab aron sa pagtigom sa iyang mga katawhan, aron pagadadon sila sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mubalik siya. This is our blessed hope. Acts chapter 1 verse 10 to 11 ang giingon dinhi. Samtang nagsigi pa sila tan-aw sa langit, niadtong mikayab si Kristo, kalit lang nga may duha ka lalaking nagbisti og puti nga mitindog duol kanila. Unya misulti kining duha ka lalaki kanila. Kamong mga taga Galilea, nganong nagatindog pa man kamo dinhi nga nagahangad sa langit? Ang Jesus nga inyong nakita nga gidalangad to sa langit, mubalik dinhi sa kalibutan, ug kun sa unsang paagi siya gidalangad to sa langit, ingon usab ni ana nga pamaagi ang iyang pagbalik. Praise God! Makita nato siya nga mubalik diha sa mga kapanganuran, mga kaigsuunan. John chapter 14 verse 1 hangtod sa verse 3 ang giingon dinhi. Miingon si Jesus kanila, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Didto sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Muuna ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako musulti niini kaninyo kun dili pa kini tinuod. Kun tuwa na ako didto og makaandam na og lugar alang kaninyo. Mubalik ako aron kuhaon kamo, aron nga kun asa ako at tuwa usab kamo. Praise God! Mao kini ang atong kalipay, dili lang sa Easter Sunday sama ni ining adlaw, pero mao kini atong kalipay nangalagad kita og Dios nga nabanhaw nga mubalik pag-usab aron tigumon ang iyang iglesia. And this is our great celebration every time we partake of the Lord's Supper. 1 Corinthians chapter 11 verse 26 ang giingon dinhi, sa matagkaon ninyo niining pan ug inom niining ilimnon,
gimantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. So you see, adunay paglaom nga mubalik si Kristo. Hangtod sa iyang pagbalik, mumantala kita sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw. Ang resurrection, mausab kadto ang pagpamatuod nga kita, mamatay man kita, mabanhaw kita pag-usab. Mubangon kita gikan sa atong mga lubnganan. Makauban kita sa atong Ginoong Hesukristo. To be absent from the body is to be present with the Lord. Mugani giingon ni Pablo sa Philippians chapter 1 verse 21. For to me to live is Christ and to die is gain. Ang adlaw taliabot mga kaigsuunan nga ang kamatayon will be forced to give up our bodies. Mamatay man kita, ilubong kita sa sementeryo, but one of these days, mubangon kita gikan sa lubnganan, sa adlaw sa pagabanhaw. Philippians chapter 3 verse 10 to 11, ang giingon dinhi. Ang akong pangandoy karon mao nga maila ko pagayod si Kristo, nga masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw, ug makaambit ako sa iyang mga pag-antos hangtod nga mahisama ako kaniya sa iyang kamatayon, aron nga pinaagi niini mahimong mabanhaw usab ako. Now, si Hesukristo ang pinakaunang nabanhaw gikan sa mga patay, never to die again. 1 Corinthians chapter 15 verse 21 to 23 ang giingon dinhi. Tungod sa usa ka tawo nga si Adan, ang kamatayon miabot sa tanang mga tawo. Ug tungod usab sa usa ka tawo nga si Kristo, ang mga patay mabanhaw. Praise God, mabanhaw kita. Kung tanan kita mamatay tungod sa atong relasyon kang Adan, tungod usab sa atong relasyon kang Kristo, kitang tanan mabanhaw. May iya-iya nga panahon ang pagkabanhaw. Ang una gayod nga nabanhaw mao si Kristo. Pagkahuman, pagbalik niya dinhi sa kalibutan, mabanhaw usab ang iyang katawhan. Now, kung wala si Kristo na banhaw gikan sa mga patay, unsa may paglaom nato nga mabanhaw usab kita mga kaigsuunan? Without the resurrection, we go to the grave without hope. Ilubong kita, mamatay kita nga walay paglaom. But in the Lord Jesus Christ, aduna kitay kasiguruduhan nga ang sementeryo dili kana mao ang katapusan mga kaigsuunan. Death is God's terrible curse upon sin. Gumikan sa sala ang kamatayon, midangat sa tanang mga katawhan, pero si Kristo pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, iyang gipildi ang kamatayon. Mao nga ang giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 55. O kamatayon, asa man ang imong kadaugan? O kamatayon, asa man ang imong lala? Napildi na ang kamatayon. The resurrection is the basis of our hope. 1 Peter chapter 1 verse 3 hangtod sa verse 5 ang giingon dinhi mga kaigsuunan. Dayigon ta ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang dako nga kaluoy kanato, natawo kita pag-usab pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Mao kini ang nagahatag kanato og dakong paglaom nga may gitagana ang Dios kanato nga panulundon. Kini nga panulundon atoa sa langit. Kanunay nga hinlo ug matahom, ug dili gayud mawala, ug pinaagi sa inyong pagtuo panalipdan kamo sa gahom sa Dios, samtang naghulat kamo sa kaluwasan nga giandam ng daan sa Dios nga ipadayag sa katapusang adlaw. Ang atong pagtuo nagapahulay sa kamatuoran that Jesus Christ is alive. Wala siya nagpabilin sa lubnganan mga kaigsuunan. Iyang natuman ang atong kaluwasan ug mibalik siya sa paglingkod sa iyang trono sa kahimayaan. A dead Christ might be a wonderful teacher. Sama ni Jose Rizal. Patay na si Jose Rizal and he was a good teacher. Pero dili siya manluluwas kung nagpabilin siya nga patay. But Jesus Christ resurrected from the dead, and He is both the Savior and the giver of life. 1 Corinthians chapter 15 verse 17. Ug kun wala mabanhaw si Kristo,
ang inyong pagtuo walay kapuslanan ug wala pa kamo mapasaylo sa inyong mga sala. So you see, konektado gayud ang kapasayloan sa atong mga sala sa pagkabanhaw ni Kristo gumikan kay mo kadtoy nagpamatuod nga napasaylo na ang tanang mga kasalanan sa tanang mga katawhan sa Dios. The resurrection of Christ assures us that we will experience resurrection to eternal life. Si Kristo gibangon siya ngadto sa kinabuhing dayon and is currently reigning in majesty and exaltation. Ug ang tanang mga nahiusa kang Kristo pinaagi sa pagtuo nakaambit niining maong kinabuhi sa kahimayaan. Because of the resurrection of Christ, aduna kitay absolute confidence in our own resurrection. 1 Corinthians chapter 15 verse 51 hangtod sa 53 ang giingon dinhi. Paminaw kamo, kay sultihan ko kamo niini nga tinago. Dili kitang tanan mamatay. Apan tanan kita ang atong lawas bag-uhon sa Dios. Kini kalit kaayo nga mahitabo, sama kakalit sa usa ka pagpamilok, kay sa pagtingog sa katapusang trompeta, ang mga patay banhawon dayon ug hatagan sa lawas nga dili madunot. Ug kita nga buhi pa bag-uhon usab ang atong mga lawas. Tungod kay kining lawas nga madunot ug mamatay, kinahanglan nga ilisan sa lawas nga dili na madunot ug dili na mamatay. Now kung si Kristo wala pa nabanhaw gikan sa mga patay, wa di ay niya mapildi ang kamatayon. Wala di ay niya mapildi si Satanas nga adunay gahom sa kamatayon. Sama sa giproklamar ni Apostol Pedro sa adlaw sa Pentecostes, Acts chapter 2 verse 24 ang giingon dinhi, apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay ang tinuod bisan ang kamatayon walay gahom sa pagpugong kaniya. Hallelujah. Ang kamatayon walay gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Apan ang pagkabanhaw ni Kristo, wala lang nagpasabot nga gipildi niya ang kamatayon alang sa iyang kaugalingon, kundili gipildi ni Kristo ang kamatayon alang usab kanato. Namatay si Kristo ug nabanhaw isip representative sa iyang mga katawhan ug kita mabanhaw usab. Mao kini giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 20 hangtod sa 22 ang giingon dinhi, apan ang tinuod nabanhaw si Kristo gikan sa kamatayon ug mao kini ang nagapamatuod nga banhawon gayod ang mga patay. Tungod sa usa ka tawo nga si Adan, ang kamatayon miabot sa tanang mga tawo ug tungod usab sa usa ka tawo nga si Kristo, ang mga patay mabanhaw. Kung tanan kita mamatay tungod sa atong relasyon kang Adan, tungod usab sa atong relasyon kang Kristo, kitang tanan mabanhaw. So His resurrection guarantees our resurrection also. Ang lubnganan ni Kristo nga wala nay sulod, mao usab ang nagahatag kanato og kasiguraduhan nga atong mga balatian ug mga pag-antos niining kalibutana. Ang atong kamatayon ug mga sakit, dili sila mao ang dunay final word. Dili sila mo'y dunay final nga pinulungan. You have a terrible eyesight, for instance. Hanap ang imong mga mata. Gumikan kay dunay daot kini. Ang imong anak, for example, adunay type 1 diabetes ug dako kay gasto. Kinahanglan injeksyonan og insulin sa usa ka adlaw. Ug ang imong nanay at the age of 64 years old, adunay Alzheimer's disease na ug wala na gani makaila kanimo after several years. Pero ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang buot ipasabot niini someday aduna ikay paglaom nga ang imong mga mata mabalik ang katinaw. Aduna kay paglaom nga ang imong anak wala na nanginahanglan og insulin someday. Ug ang imong nanay nga wala na gani gyud makaila kanimo karon kay giango-ango na, will recognize you once more. Ang atong lawas nga luya karon adunay autoimmune, adunay taas kayo nga high blood, mga kaigsunan. Aduna kitay paglaom that one of these days we shall be set free from all sicknesses and diseases at our resurrection, mga kaigsunan. Our Lord and Savior Jesus Christ, dili siya patay nga martyr
susama kang Jose Rizal, nga ang lawas nagpabilin sa lubnganan, kundili siya nabanhaw madaugon nga hari, iyang gipildi ang kamatayon, iyang gipildi si Satanas, mga kaigsuunan. Ug mikayab siya sa langit, ug milingkod sa tuong trono sa Amahan, ug karon nabuhi si Kristo aron pagpangaliyupo ug pagpataliwala sa iyang mga katawhan nga anaa pa dinhi sa kalibutan. Now, mga kaigsuunan, gilinaw gayod sa Biblia nga kinahanglang tuuhan nimo ang doctrine of the resurrection aron ikaw maluwas. Kung imong gisalikway kining doctrine of the resurrection, dili ikaw maluwas. Romans chapter 10 verse 9 ang giingon dinhi, kung isugilon mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug nagtuo ka sa kinasingkasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa kamatayon, maluwas ka. So you see, to believe in the resurrection of Christ as a proof nga naglampos or milampos ang iyang sakripisyo alang sa kapasayloan sa atong sala is necessary for salvation. Believing in the resurrection is placing full confidence in the Lord Jesus Christ. Nga ang iyang kinabuhi, kamatayon, ug kadaugan, batok sa kamatayon, nagmalampuson. Niadtong misinggit ang atong Ginoong Hesukristo, it is finished, natapos na. Ang iyang paghalad, ang iyang sakripisyo, na kumpleto na, mga kaigsunan. And then, gibanhaw si Kristo gikan sa mga patay in order to validate it, in order to prove it. Unsa ang luna sa pagkabanhaw ni Kristo sa imong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, igsuon? Ikaw ba nagkinabuhi in the light or sa kalamdag sa kamatuoran that Jesus Christ is alive? Na siya galingkod sa trono karon? Malipayon ba ikaw nga nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo? Colossians chapter 3 verse 1 and 2 ang giingon dinhi, busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga atua sa langit, ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Isentro ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga langitnon, dili sa mga butang nga kalibutanon. Ang giingon sa Philippians chapter 3 verse 20 and 21, apan alang kanato, ang langit mao ang atong tinuod nga Pinoy-anan, ug didto gikan ang atong gipaabot nga manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Pag-abot niya dinhi, bag-uhon niya kining atong lawas nga may kamatayon, aron mahisama sa iyang lawas nga langitnon, pinaagi sa iyang gahom nga makapahimo kaniya sa paghari sa tanan. And that is why the resurrection of the Lord Jesus Christ is one of the greatest events in history of the world. It is really a big deal, mga kaigsuunan, nga kung ikaw nag-atubang sa kamatayon, dili gayud ikaw mahadlok, gumikan kay si Kristo ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Now, kung ikaw wala pa makabaton og kapasayloan sa imong sala, ikaw makasasala og nahailalom sa tunglo sa Ginoo, unsa bay imong kalinaw sa adlaw sa kamatayon? Unsa bay imong paglaom? Wala kay paglaom. Ang imong paglaom mao ang walay katapusan nga silot. But here is good news, mga kaigsunan. Dili gyud ka makaluwas sa imong kaugalingon kay dautan ikaw. Makasasala ikaw. Ang dawaton sa Ginoo nga sakripisyo, ang balaan nga dugo, isip, bayad sa tibuok nimong sala, humana nga gihalad ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo once and for all times. Ug unsay pagpamatuod nga nagmalampuson ang gibuhat ni Kristo, nabanhaw siya gikan sa mga patay. Tuog salig kang Kristo higala. Tuog salig kaniya lamang ingon nga imong Dios ug manluluwas. Siya lamang ang imong bugtong paglaom. Kung maghinulsol ikaw sa imong mga sala ug mudangup kaniya, maluwas gayod ikaw. Ug kining Dios nga nabanhaw mo balik one of these days, aron tigumon niya ang iyang mga katawhan ug dadon sa iyang walay katapusang paraiso sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Hinaot nga apil ikaw ni ana nga pundok, mga kaigsuunan.
kahigalaan sa mga katawhan nga giluwas sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya. Ug mahitabo lamang kana kung imong ibutang ang imong pagtuog, pagsalig kang Kristo lamang, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Magamputa. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Salamat. Gumikan kay dili patay ang among Dios. Buhi siya hangtod sa kahangturan. Namatay siya, yes, pero nabanhaw. Wala nay sulod ang cross, wala nay gabitay, wala nay sulod ang lubnganan. Nabanhaw si Kristo ug naglingkod sa iyang trono karon ug nangaliupo alang sa iyang mga katawhan. Dalhaygon ka o Dios. Hinaot nga nakita kini sa among mga kahigalaan ug dili na nila paugmaan pa. Karon dayon maghinulsol sila sa ilang mga sala ug musalig lamang kanimo o Dios, ingon nga ilang Dios ug manluluwas. And this we pray in Jesus name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Dios. God bless us all.